Mao kini ang lugar sa Harvey Dam. Dunay maanindot nga talanawon, presko ang hangin, ug subay sa kasaysayan ni isa ka bul-anon wa pa gyud nakakuha kung pising ang isgutan. Pitsa 31 bulan sa Mayo tuig 2021. Mao kana ang pitsa karon mga kasads. Ako kanang gipahibalo sa inyo tungod kay gusto pud na kong inyong mahinumduman nga dinhing lugar sa Harvey Dam dunay Sano Republic nga maapil sa kasaysayan. I am the one. Niya nata karon mga kasan sa insaktong lugar nga atong pagapisingan. Ug karong taknaa niining mga orasa atong gamiton ang first fishing basic nga atong nakatunan. Sa atong paglabay-labay ug makadaghan mga kasans, murag mingaw ang dagan. So panahon na nga gamito nato ang atong nahibal-an. Kining tubig mga kasans atong orasyonan. Unya si haring tubig atong pahinungdan. Isda, pakita. Ni ay bul-anon nga bunguton nga nangita. Haring tubig, ikaw na'y bahala. Nalabay na nato atong rad mga kasans. Positibo gyapon ko mga kasans tungod kay dunay response ang tubig ni Kibo. Ipagbaod siya mga kasans. Atong hulaton kay sa dili madugay madungog na ni haring tubig atong yangi. Kubit na mga kasans. Apil tas kasaysayan mga kasans. Yan na. Salamat kayo haring tubig. Gidungog na mga kasans. Dako-dako. Yes. Thank you haring tubig. Yan na mga kasans. Yan na. Uy. Yahak. Buy bawang man mga kasans. Asa akong tawagan si haring tubig nga nung buy bawang ni. Haring tubig!
Mangutana lang unta ko nganong buy bawang ni. Sa No Republic, kulira pagtuon po palit-palit og isda kay wa nakasbohol. प्रश्न सोध्नु न Ug diha na usab natapos ang ato ang video mga kasan, sinaot pa unta nga kitang tanan ana sa maayong panglawas. Daghan kayong salamat sa inyong pagbisita na usab ning ato ang channel sa No Republic. Ang channel nga dili lang maghatag og kalingawan o pagtulunan, kundi pwede usab motubag sa inyong panginahanglan ngadto sa kalambuan. Sa atong mga subscribers, sa inyong makanunayon nga suporta, daghan kayong salamat sa inyo ha. Ug sa kadtong paggulang nahisuroy sa ato ang channel, hinaot pa unta nga dili ta makalimot sa pagpislit sa mga pislitonon sama sa like, subscribe button o notification bell aron permanenteng updated ta sa atong mga coming videos. Shout out time mga kasan, shout out day kay Absilito Mustafa, akong paisano sa No. Shout out dia sa No. Shout out pod sa Brilliant Familia Brilliant from Kilcoy. Salamat sa inyo ang pagbisita sa tuan channel sa No Republic. Shoutout po sa kuang batch nga si Francis Lungay aka Cordapio Gonzales. Shoutout ya. Shoutout po sa atoang pinaka-power kay nga modula diri basketball diri sa Harvey. Walay lain ang si paisano nako Kasans nako. Renante Ladroma Kasans. Shoutout ya Kasans. Og sa dili pa ta man nagbulag-bulag mga kasans, tugutin na sa bako sa pagbini ni mong istorya nga ang adlaw nga walay katawa o sa kaadlaw nga way pulos.